Asawa sa ig-agaw ni Eddie Basilote ang nakontrobersyal nga dinakpan sa Talamban Police nga nakuhaan sa CCTV nga gikulata sa gituhuang mga pulis. Nasikop sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police. Ani ang report. Nasikop kagahapon sa hapon si Paulina Basilote, 48 anyos, uban ang 43 anyos nga si Patricio Vocal Jr. sa Sitio Kamansi, Barangay Paho. Nakuha sa posisyon sa duha ang kapin sa 40,000 pesos nga balor sa gituhuang shabu. Si Basilote molupyo sa Ponce 2, Barangay Careta, Dakbayan sa Subo. Gihima ka kinuon niini nga nalambigit siya sa gidiling drogas. Tinuod nga na maligya ka ni ma? Wala. Saan paginabuhian? Kuan gana nga kung bana nasa nagtrabaho welder. Samtang laing duha ka mga molupyo sa Dakbayan sa Sugbo usab ang nasikop sa laing bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police kagabi sa Sitio Mustang, Barangay Pusok. Giila ang mga dinakpan nga sila si Paterno Rosel Diamante Jr. taga General Maximum Extension ug Janet Senior taga Ponce Compound, Barangay Careta. Gisusi pa karon sa kapulisan ang padayon nga pagdagsa sa mga drug personalities gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Gina-try na mambes na makakuha mga information kung sa mga source ani kaysa karon na silent pa man siya, pero amo ang team nagakandak na pug validation ani kung kinsa ning mga source ani mga tawhana nga naga-coordinate na sa mga nearby units nato. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.